Ang HCI Health Code International ang nagdala sa produkto nga nabantog nga milagrosong tubig o patak sa kinabuhi. Sulod na sa 21 na katuig sa Pilipinas, taghanag na tabangan sa nagkadaiyang mga balatian. Matud pa ni Dr. Linus Pauling, tanang balatian tungod lamang sa pagkawala sa mga minerals. Maayo nga balita tungod kay kini magpahigayon og product Caravan libre nga health check-up gamit ang high technology machine nga gikan pa sa Germany. Karong umaabot September 12, 2024 dinhi sa lungsod sa Tagbina. Ipahigayon kini alas 8 sa buntag dinhi lamang sa Express Radio Purok 1 Santol, Poblasyon, Tagbina, Surigao del Sur. Ayaw si Piata, mga higala, kadtong nag-antos sa mga balatian. Gusto nga makabaton ug maayo nga panglawas. Bisita ug dalha ang imong mga paryente, kaila og silingan aron makabaton kita og maayo nga panglawas. Pinaagi sa serbisyo sa Health Code International ang nabantog nga nagdala sa produkto nga nabantog nga milagrosong tubig, HCI CMD. Ayaw kalimot, adunay libre nga health check-up gamit ang high technology machine nga ipahigayon karong umaabot September 12, tuig 2024 dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon Express Radio Purok 1 Santol, Tagbina, Poblasyon, Surigao del Sur, likod sa daan nga terminal Tagbina. Mga katawhan nga nag-antos sa regadayang mabalatian, diabetes, arthritis, high blood, kidney problem, heart problem, problema sa mata ug uban pang mga balatian. Daghanang nagpasalamat ug natabangan ug karon atong paminaon ang mga tao nga nakagamit ug natabangan sa produkto sa Health Code International. Sino name ni mo, ma'am? Cecil Latras. Ano sila mga kasinatian ni mo, ma'am? So, pag take ni mo sa atong product sa CMD. Sa una, kanang daghan kay ko gipamati, kanang dugay pa jud ko makatuog nya pag inom na nako sa CMD. Gaana kay akong lawas nya, daghan kaayo ko makuan nya kanang naayo kanang parihaan nang sa akong wa ko nagkuan nga naaday ko sinusitis. Unya pag take na ko ato nang discharge itong mga baho, nakainom jud ko nga oy grabe gid kay ka. Amazing ang CMD. Mo nang nakainom jud ko mga sus kung naay mga tao nga kanang igo-igo ra gani ilang kwarta. Anhira gid sila diri sa CMD kay maayo gid sila.